Bago ta manguha og kuan. Mga sa tag mangga. Umi kay ni siya ba kay way bunot nga mangga. Wa siya bunot nga mangga mga kulungoon. Aya liso. Mo na favorite nako kanang way bunot ba kay lami pa ka siya kanang kagumkum gud siya pagkakuan pagka kaon niya. Lain mo nang nanay bunot kay murag ngilo sa ngipon. Pero kani siya lami ni siya kay unsa ni siya nga mangga Nicole? Karabaw. Mangga karabaw ni siya. Nangawat mi. Tulod kabuk pila kuan na sa ka. Tambal na sa ka. Oh, lami kay siya kay bunot pa oh. Bunot? Di ba? Lami kay siya. Oh, di ba? Oh. Nya. Nya, di siya dapat kalimtan ang kani siya. Dapat dahang kay kag sili nya asin. Asin ana mo siyang kanang sili nya para makuan lang siya ma-mix. Nya ang mga kulungo po dagdala sila og suka. Aston na ikayan, sukaan pa. Pagkatoy-toy. Dali mga unta. Lami kay siya. Lami kaalday. Lami kay siya. Promise. Ang tapak kalami ana eh. Oo ka. Nicole, lagko kay diri Nicole. Dili up nang gwapa pa niya. May mga gwapa na day, oh. Gwapa kay bayuat. Iya ko labda. Yan kay diri day. Gwapo ani pa niya baboy. Kasi pangitag baboy kita, baboy man ta. Nga mo tagtangkong. Gani ni. Hida baboy. Hello mga kulungo. Padulong mi karon didto manguha mi og tangkong. Manguha mi tangkong kay wala mi sudan, Ginoo ko. So kinahanglan para-paraan para makasudan, lami kay adobo ang tangkong. Actually favorite kay nakaon tangkong. Naara diri si Nicole naka-uniform pa si Nicole. Nicole. Basketball day. Tangkongan, manguha mi tangkong daw kay wa mi sudan. Tara, tuon na to ang tangkongan. Kita niyo ron mga kulungo na nagtiniil ko kay ingon mo daw sa mga kuan, mga tawag ana, mga expert or science pro, chares. Na kinahanglan na to magtiniil para makakonect do ta sa kuan sa namuray benefits ang magtiniil. Murag ma-absorb na to ang mga kuan ba kanang bad bacteria ba to or good bacteria. Basta ambot ana ingon ana good Basta tuon na lang gyud mo. So nagtiniil mi karon day. So padulong mi dito karon sa tangkungan. Mamaya. Asa David Nicole? Dili sa unahan. Nindot kay diri ang mga kulungo kay kuan. Free ang tangkong. Hala, huy Nicole dagko diri o tambok. Kaya dapat tambok ang tangkong oh. Sira? Naara diri, wa ta kaabot sa una no. Kabot oy. Taka ramang ka. Unsa na oh? Tambok ang tangkong diri ang mga kulungo, Diyos ko. Walay daot. Way daot. Sa Manila pa ni, di ka kakita day. Kuan ka ni, palito nimo. Mahal magud ni sa Manila pa niya. Mahal. Kutob sa nakita niyo mga kulungoon. Amo ana. Amo ang inangkon. Kung mga bata pagdali no panghuan na mog tangkong, isagol na niyo sa sudan ni Nicole kay bahin na to ito unya no. Nicole. Go na. Sige. Hoy mga bata, dali na mo panguha na mo diri, kadaghang kaayo. Dili lang sa Hoy bitin diri. naa. Patiniil daw, patiniil Nicole. May open na bagmok. Ambeng susilyo. Kutsilyo. Ba anda na ka ba? May open niya mo. Pinita ko. O diri labit ba? Kadagko kaayo diri, dali. Dagko. Damang. Tunood. Uy. Wala sa video. Sabi damang bitinuod. Hay damang. Pila sila ba? Pila damang bitinuod. Sila tig-atik. Kami anak. Ano ko uy, patak anak lang. Ano yung tikang pila kay mabulahan ta pa ka. Dagko ka diri Nicole oh. Manaw.
Di ba kulunit? Nicole. Picture na. Picture ka ba? Yan ka na makapati. Huwag kang mag-dress. Minit siya kamera do. Pilipin daw, be. Kaya sa mo?